Nice Yaga video. Nice. 5 0 seconds. Before pager. Page 114. Para inisin niya tinartan. Oops, kalinti anay sa makadali ang inyo problema. Maglingaw-lingaw na tungod yari na ang Nice Yaga Joke Time. Hala, kanami di gali sa mall, no? Kadamo sang tao, kasadya sa ilaw. Oo, kadamo sang tao. Pero bisan isa, wala sang nagapalangga sa imo. Hay. Migo toy. Ha? Tabune bala ang mata mo. Ay, ngahaw. Sige lang bala, tabune bala ang mata mo. Abi, Ote, anong nakita mo? kadulom. Nan, amo nang kabuhi ko kung wala ka. Aba. Lah, Noy, lantawa bala ho. Nga amigo toy yaw. Ang bata nga gamay yun, kag gina pa ng tulog sa aton. Ano naman? Nga doon na namiyan sa aton, siguro nagwapuhan siya ay. Mami, may monkey. Hala. Bigo Noy, nga mo siniman. Nga man migo toy yaw. Kung sino pa to ang naluyagan mo, wala man sang pagigugma sa imo. Pero, ang wala mo naluyagan, amo pa tong grabe nga pagpalangga sa imo. Nga mo sinahaw. Isa lang sabat sina amigo toy. Ano? Ambot. Wow, ha, ari naman ho. Malabay naman ko sa balay sang duwa ka mag-asawa nga. Pero may nagkakanta. Mamati ko, dibe? Kung anong ilang kantahon. Are, adulog ko diya. Ga? Ote, ano sa imo? Makanta kita? Sige ga, makanta ta. Ara, makanta ko no sila. Daw sila pang may lahi nga singer ba? Amugid ga. Pabation ta sila sa aton matahom nga tingog. Abe, pamatian ko, be. Anong kantahon tagahaw? Ate, ang paborito ta eh. Bakit ngayon ka lang? Wow. Sige, akong mauna ha. Sundan mo. Ayos ah. Sige, sugde nyo. Kay mamati ko. Sound check. 1, 2, 3, 4. Daw banda lang eh. Pamatyaga nila ha. Daw banda sila nga manog concert ba? Mamati ko, be. Bakit ngayon ka lang? Bakit ngayon kung kailan ang aking puso meron na laman? Daw ginatugnawan ba? Sana'y nalaman ko na darating ka sa buhay ko. Di sana'y maghintay ako. Ala! Hindi. Ginbatong atok nila. Nice Yaga YouTube channel. Ang nagapalangga sa imo. Ang nagapalangga sa imo. Ang nagapalangga sa imo. Abi mo migo toy. Ano migo na inoy? Sa tod lang, bisan amo lang ning tingog ko. Ano? Ikaduwa ko yung singing contest ya. Ay tuod. Oo. Bisan amo lang yung tingog ko, pero proud ya si mama kuya nga second winner kuya. Ay, hala, tuod ka? Oo. Nga pila ka mo nag-intra sa contest, haw? Duwa lang kami. Te, siguro kung ako lang to isang contestant, sigurado. First kid ko ya. First kid ko. Ati, oo eh. Ikaw ya amigo toy. May nahibalaan ka man nga kanta? Ay susa, oo eh. Damo ko ya kanta. Kay balo ka naman ya mahilig ko ya sa kanta. Galing, may problema. Ano? Ang kanta ya wala hilig sa akon. Tapos, gid.
Do party kantang inaistoryahan nyo da. Oo, Tito Muscovado. Ay, sus. Kung ari lang si lolo ninyo tasyo, hindi to yung magpabitin sa kantahanay. Oo, Kagi ito yung nga daan si Lolo Tasyo daog sa singing contest. Damo ito yung ginaintrahan niya nga. Siya gidya perming nagadaog. Oo man. Pero kabati na kamo sang kanta nga, Anjo? Hala, do bago niya haw. Bago na guro sa bungay. Ay, sus. Duwagi ko niya kabati. Uy, pa kamo kabati sang kanta nga, Anjo? Ano na sa Tito Muscovado, haw? Amo niyo? Anjo tay nga damang. Nagsaka sa sanga. Balaan niya ba? Toy, ari ka gali. Oo, kabati ka mo sinaho. Nagtinagula mga idok tungod sa inyo pagkanta. Ay, abaw. Ikaw ha? Grabe ka na gid manghikay ha? Abi mo, ikaw lang yung miskat ang nami magkanta. Pero ang upuan mo niyo, ay ambot Daw na bulabo gid ang bilog nga barangay. Abi mo bala miskat? Hindi ka mo bagay ni Daniel magkanta. Sino man galing bagay? Kita. Asa ka Pero may pamangkot ako sa inyo nga duwa, ha? Ano naman ang trip, Daniel? Ano na haw? Siguraduhan mo. Ang pamangkot ko, ang tide kag ang surf impunon mabukal? Ang tide kag ang surf? Siyempre mabukal gid lang na Oo man, mabukal ginaya. Pariyo na islahabon mong, bisan lain-lain nga brand. Hindi Hindi na siya magbukal. Ano? Ito kay imposible naman na Paano nga impunon mo ang tide kag surf hindi magbukal? Paano pagbukal kay wala pa man tubig? Ay, ho, ano? Alam mo, ang galing niyo talaga ang kumanta. Hanga talaga ako sa inyo. Pwede ko na talaga yung itip Aba, Presidente 50-50, maayong adlaw. Anong itape? Itape sa CD or sa cassette? Itip ko na yung bibig niyo. Naisyaga YouTube channel. Ang nagapalangga sa imo. Ang nagapalangga sa imo. Ang nagapalangga sa imo.